Kadagan ba niyang gipamalit nga sudan ra may akong gipamalit sa iya ha? What? Ano sudan ra may akong gipapalit sa imo ha? Kadagan ba niyang gipamalit? Unya na pasudlas ako. Kada kagyaw-yaw. Ay, Wala ta kasud. Yaw-yaw dayon. oh. Kadagan ba niyang gipamalit? Nahurot ang kwarta. Magyaw-yaw man kadayon. Papagay taga mag-explain sa ko ba? Mag-explain ba? Explain. Tata ka mag-istorya. Ano kung di pamalit oh? Iwanin mo ko ni tabo. Oh. Pagsuod na ko dito sa kuan, merkado. Pagsuod na ko dito, ingnan mo ko itong may namaligi og kuan. Kani mga sabon og kuan. Kani, sabon og sunrox. Gisugat man din ko niya. Ginang ko niya nga, gwapo. Ipalit ka aning kuan, sabon og sunrox. Hindi kay ako kay siyempre natats ko kay natats. Ina matag gwapo di palit na ko ning sabon og kaning sunrox. Oh, di ako lang gipalit. Di na natay sunrox og sabon. Ayaw di ma. Isang taong ka. Oh. Ya kan eh. Oh, kadagan ang asukar. Ay sago na pakita kahuman. Kan eh, pag kuan ni. Oh, palit ko 2 ka kilong asukar kay giina ko sa katong tindira ba nga gwapo, nay akong asukar diri buy 1 take 1. Oh, asa ka mga buy 1 take 1? Isa ka kilong asukar pag tabanan og isa ka kilong asukar. Kaya giina bag ko gwapo. Pero haya-haya. Oh. Nya. Kani, pag suod na ko dito sa kuan. Harina. Paglibot na ko dito sa paghuwasa ko, kita. Nang saman nga gingnan naman pug gwapo. Di dito na ko nakuan ba? Dito na ko na balanse nga. Perti gid ako gapuha gid ay. Ayaw di ma. Nakapalit ko isa ka kilong harina. Perti gapuha din ako day. No, sa daw ni. Oh ya. Napay tumbler. Ikaw daw inog gwapo, di ba ka makapalit og tumbler? Napalit na ko ni tag 200 ang isa. Kani po 200. Wa pa kanay taga kuan magyaw-yaw makadayon. Tagsar nga ni tayo inog gwapo, magyaw-yaw makadayon. Paghuwat sa, wa pa kanay ko ka. Kung mag-explain nimo. Oh, mo ni tabo nya kaning bugas. Kani pagsuod na ko na ni dito, ginan mo ko nga gwapo. Tag 45 rang kilo. Oh, kingnan na po ko gwapo. Dito ang gwapo nga ginako. Oh, palit ko 5 kilos. Time sa asa akong gipapalit nimong isda. Patay. Nah. Wa naman daw ko kwarta na short, manday ko sa kuan budget di ay. Asa naman taon gipapalit karong sudan. Kami na short ako sa budget kay nakapalit naman ko yan, daghan kayo napalit, nahurot ang kwarta, kuha na yung sudan. Kuha na lang, Ang nani mo ron. dungag na lang tahan eh. Kunya, makaon na ko sudan. Maglugaw, lugaw na lang. Tama yun, napalit. Ikaw ba dahil inagwapo, di ba ka mo palit sa kuan? Hala, sige, isudan mo kagwapo be. Kaya sa pagod, nga naman ito, no? Sa kadagang lugar nga kung matuan ba, diha lagi sa merkado kung makadungo ginong kong gwapo. Ar, ang gwapo sa tao, di na makaon, di na masudan. Karon, kung sa natin sudan na nalatod, bukas, truway sudan. Saan naman yun eh. Nanapay kurta. Wala na gani, kinahurot na ko kay di na malagi kong gwapo dito sa merkado. Di, doon hurot na ako pamalit eh. Siyempre, grabe pagkatats na ko ginang kong gwapo. Ihurot pa nimo. Inutang ra gani. Oh, yung pang gihurot. Adi na. Bebe kay balik ko ni dito. Ala, asin na ayan na. Kaya Diha pa na, diha na. sa ato pa di, gibugal-bugalan ako itong mga tindira dito ginang kong gwapo. Toto, mong kanang kagwapo nga di naman na makaon ng kagwapo karong panahon na. Dara ka kay uli ko na dito.